Hi, mayong hapon mga kaigsunan ko diha ni Kristo. Mayong hapon kaninyong tanan. Dalaygon ang buhi nga Dios sa atong kinabuhi. Hallelujah, hallelujah. Dalaygon ang buhi nato nga Dios. Mayong hapon sa atong tanan. Okay. Hallelujah. Okay, while nga naga-wait ta. Muadto ta sa atuang hallelujah, hallelujah. Nawa man ang internet aning isa. Hallelujah, hallelujah. Mayong hapon kung kinsa nang nakakita palihog ko og share. Hallelujah, hallelujah. Di pa makita, paki-comment daw kung madungog akong tingog. Paki-comment. Okay. Paki-comment kung madungog ba nimo ang akong tingog. Dalay ko ng buhi nga Dios. Salamat sa pagkamaayo niya kanato. Mga igsuon. Hallelujah, hallelujah. Okay. Daghan pod naapoy mga kaigsuonan nato. Nagpasalamat ko sa atong buhi nga Dios. Ang hallelujah. Nagpasalamat ko sa atong buhi nga Dios nga hallelujah. Okay. Hallelujah. Oh yes. Uy. Dalay ko ng buhi ng Diyos. Okay, hallelujah. Salamat sa atong buhi ng Diyos. Okay. Hallelujah, hallelujah. Maayong hapon, maayong hapon. Yes. Niya na po kita mga kaigsunan ko nga managhisgot na po kita sa pulong sa Dios karong kahapuna. Greetings na ko diya sa itong mga kaigsunan diri sa Lacson. Uguban pa natong kaigsunan ngadto sa hallelujah. Hallelujah nga naa sa nagkalaing-laing lugar. Gani man doon natay mga kaigsunan nga naa diha sa San Franz, kang Ruiz family, mayong hapon diha pod sa Bislig, sa Mangagoy, Apostol Rodin Rotsi diha sa Gingharian sa Dios, the Kingdom of Jesus the Anointed One. Mayong hapon kaninyo diha. So salamat kayo sa tong buhi nga Dios sa mga maanindot nga mensahe nga atong madunggan kanunay sa dinhi via sa Facebook Live.
Maayong hapon sa ato ang sa atong igsoon. Apostol ra din, maayong hapon diha kanimo diha sa atong kaigsuonan diha sa Bislig. Naka-tune in ang ato ang gwapo ug matso nga alagad sa Dios nga taga Mangagoy. Dalaygon ang buhi nga Dios sa inyo diha. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa atong buhi nga Dios nga kanunay kitang nakadawat sa panalangin sa atong buhi nga Dios. O guban pa diha kay igsuonan nato nga naa diha sa hallelujah diha sa Bayugan City sa Caraga Region. Mayong hapon kanimo diha, Bishop. Hallelujah. Hallelujah. So diha sa gingharian sa Dios nga gipiyal sa Ginoo sa imuha. Mayong hapon diha kanimo ug sa tanan natong kaigsuonan. Akong greetings pod ang atong kaigsuonan sa Lacson, atong kaigsuonan sa Spring Valley, atong kaigsuonan sa Malagos. Mayong hapon kaninyong tanan. So aduna ko minsaheng basahon igsuon karon taud bago na moadto na ta sa pagkanta sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. So niya igsuon atog yung ihatag sa atong buhi nga Dios ang atong pagdaig ganiya. Hallelujah, hallelujah. Niya ko magahalang, niya ko sa pagawit kanimo, niya ko magpaubos paghatag himaya kadunggan na pagdaig. Usab mga igsoon ni ako, niya ko magahalang, niya ko sa pagawit kanimo, niya ko magpaubos paghatag himaya padunggan ang pagdaig. Dios Espiritu unsad ka nako, Dios Espiritu pun ako samtang magahalad kanimo. Magakaawit to sa bigsoon ni ako magahalad sa atong buhi nga Dios tungod igsoon ang atong kinabuhi dapat kanunay natong ihalad sa atong buhi nga Dios tungod siya ang tagian ini igsoon. Humanata niyang gibayran, humanan niyang gipaagas ang iyang dugo ngadto sa cross igsoon mo sa busa igsoon. Atong pagadaygon og atong ihalad ang atong kaugalingod ngadto sa atong buhi nga Dios. Matud pa sa pulong sa Dios diha sa Roma hallelujah 12:1 igsuon nga atong ihalad ang ato ang kinabuhi ngadto sa atong buhi nga Dios. Kining atong lawas atong ihalad sa atong buhi nga Dios nga buhing halad nganha kaniya. Muna igsuon ining kahaponon gidapit ko ikaw nga moawit kita sa atong buhi nga Dios. Sabay ako. Niya ko magahalang, niya ko sa pagawit kanimo, niya ko magpaubos paghatag himaya kadunggan na pagdaig. Dios Espiritu
kanako, Dios Espiritu punaku, samtang magalat kanimo. Dios Espiritu, unsad kanako, Dios Espiritu punaku, samtang magalat kanimo. Dios Espiritu, unsad kanako, Dios Espiritu punaku, samtang magalat kanimo. Samtang magalat kanimo, samtang magalat kanimo, samtang magahalat sa atong buhi nga Dios igsoon. Salamat kanimo, O Dios, nining kapunon ug gadin, O Dios. Hallelujah. Ikaw ang nagahatag kanamo, O Dios, sa imong pagkamaayo, O God. Dalaygon ka nining among kinabuhi, Lord. Salamat kanimo, O God, sa imong pagkamaayo kanamo, O Dios. Busa, Lord, kining kapunon, O Dios, among gitugyan diha kanimo, O God. Lord Jesus, ang himaya ug dungog sa walay katapusan. Dawata, O Dios, ang mga pagdaig ug pagsimba diha kanimo, O God. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Maayong hapon ka na to, tanan mga kaigsuonan ko. Sa mga igsuon ko, hallelujah. So, naapoy nag-comment si Pastora Bibi. Ningon siya dinhi, maayong hapon, Apostol. So, maayong hapon kaninyo diha, Pastora Bibi, kaubanan sa imo ang pinakagwapo nga bana, si Pastor Marlon. Maayong hapon kaninyo diha. Panimbayan ako sa ninyo tanan diha nga ang Dios magapanalangin kaninyo, ang Dios maga-provide sa tanan ninyong panginahanglan. Dalaygon ang atong buhi nga Dios sa atong tanan nga kinabuhi. Sa ato kanatong tanang mga anak sa Dios. Maayong hapon. So mga kaigsunan ko, anya kita karon sa ato ang hallelujah, paghisgot sa mensahe sa Dios din kanato kanunay nagapahinumdum, kanato kanunay nagahatag o paglaom. Ingano man igsuon, nagahatag kanato paglaom ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Tungod igsuon, tungod kay gikinahanglan nato ang kaluwasan igsuon. Nganong nanginahanglan man ta sa saad sa Dios. Anong nanginahanglan sa saad sa Dios? Kay kung dili ta kadawat sa saad sa Dios igsuon, malamang igsuon, malamang gyud mga igsuon, dili gyud ta makadawat sa iyang gisaad. So kinahanglan natong huptan ang saad sa Dios. So igsuon, basahon nako mensahe sa Dios nga iyang gihatag karon kanato. Mabasa kini sa igsuon diri sa hallelujah. Mabasa kini igsuon diri sa Santiago. Nagyapon ta karon sa sinulat ni Santiago igsuon. Hallelujah. Sa sinulat ni Santiago nga naa diri, mabasa nato diri sa chapter 4 verse 1 to 10. So atong basahon igsuon diri sa Bisaya. So ingon diri, unsa ba hinungdan sa inyong panag-away o panagbingkil? Dili ba ang inyong mga lawas nung kaibog nagkasumpaki sulod
sa sulod ninyo. Gusto kamong manag-iya sa butang ug unya kay dili man ninyo maangkon buot kamong mupatay. May gikaibgan kamo pag-ayo apan wala ninyo kini makuha, busa nakigbingkil og nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Ug sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog. Mga kailibgon, mga maluibon, hallelujah. Sa 4, mga maluibon, wala ba kamo nasayod nga ang pakighigalas sa kalibutan mao'y pakig-away sa Dios? Kay kadtong buot makighigalas sa kalibutan nakig-away sa Dios. Ayaw ninyo hunahuna nga walay hinungdan ang giingon sa kasulatan. Ang espiritu gibutang sa Dios dinhi kanato puno sa nagdilaab nga pangandoy. Apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa. Sumala sa gingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mga mapahitason apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. 7. Busa pagmasinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa ug mudagan siya. Duol kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo mga makasasala, hinluy ang inyong kasing-kasing nga tig pakaron ingnon. Pag agulo kamo, pagsubo ug paghilak, ilisi ang inyong katawa sa hilak ug ang hudyaka sa kasubo. Pagpaubos kamo sa atubangan sa Dios ug bayawon kamo niya. Ang atong buhi nga Dios magapanalangin sa iyang mensahe karong kahaponon. Sa dalaygon ang atong buhi nga Dios, sumagampo ta igsoon. Dalaygon og balaan nga Dios sa among kinabuhi. Lord Jesus, Lord, amo karong paghisgutan ng imong mensahe o God, Lord, mahitungod o Dios, Lord, niining pag kinabuhi, Lord, uyon sa imong kabubuton, O God. Sa Lord, dalaygon ka, O God, nining kapunon. Holy Spirit, I invite you to guide the servant of the Lord nga iya kining mapaabot sa mga katawhan. Holy Spirit, this is your time to work with me. Holy Spirit, this is your job to give, to help the servant of the Lord, to speak the words of the Lord, to speak the truth, to unlast sa mga tinagong butang sa Dios. Busa karon kahaponon, salamat kanimo Ginoong Hesus sa imong grasya. Lord, ablihi o Dios ang tanan-tanan nga mangmati ni mensahe karon din, Lord, mutisok sa tagsatag sa nila kasing-kasing, O God, ug wala kini maghisgot sa bisan unsang pundok, Lord, kundi naghisgot karon sa imong mensahe, O Dios, mahitungod sa imong gingharian, mga pamatasan ngadto sa imong gingharian. Sa Lord, dalaygon kani kahaponon, among gibalik diya kanimo ang pinakatas nga paghimaya ug pagpasalamat sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus. Amen. Hello daw, Apostol anak si Rael. Okay, hello Rael, maayong hapon sa inyo diha. So igsoon ko, hallelujah, gihisgutan karon sa atong buhi nga Dios. Ako kining hatagan og title igsoon nga Santaa ang panag-away. Unsa may angay santaon igsoon? Number 1 igsoon, atong gibasa ang mensahe sa Dios kay na ang pangutana, unsa ang atong santaon ug unsa kining klaseng panag-away? Hallelujah. Sa igsoon, gihisgutan sa pulong sa Dios kagaina, ang pulong sa Dios gyud nga ning pabot sa ato igsoon.
So diri sa hallelujah. Hallelujah. Medyo nagputol-putol ta. Hallelujah. Dalaygon ang buhi nga Dios. So gamay pa ang nakasulod. So pabuton po nato nga mosulod sad sila. So hallelujah. Unsa bay hinungdan sa inyong panag-away o panagbingkil? So ang question igsuon mo gini siya. Unsa may hinungdan na ani nganong do na may panag-away panagbingkil? Nganong ang usa ka tawo dili man gyud siya makontento sa iyang kinabuhi? Ngano man gyud bisan dili kayahon man gyud. So atong hisgutan igsoon, dili ba ang inyong lawasnong kaibog nga nagkasumpaki sulod ninyo? Kini man gud siya igsoon sa atong kinabuhi. Mao na nga usahay dili nato kini siya bantayan sa atong kaugalingon. Kay ngano man matud pa sa Galacia igsuon, ang espiritu ug ang lawas dili gyud ni sila magkasinabot, sumpaki gyud ni sila. Kani man sa niagi na kong mga video nga atong gisgutan kini. Ang trabaho sa lawas nun ug ang trabaho ngadto sa espirituhanon is dili gyud ni sila mag-uyon. Sumpaki gyud ni sila. Sumpaki kanunay. Sumpaki kanunay. Busa igsoon mao ning hinungdan sa panag-away igsoon o panag-away nga wa nahimutan sa Dios. Tanawa diri igsoon. Gusto kamong manag-iyag mga butang unya kay dili man ninyo maangkon buot kamong mupatay. May gikaibgan kamo pag-ayo apan wala ninyo kini makuha. Busa nakigbingkil og nag-away kamo. Muna hinungdan igsoon, ilabi na igsoon sa pamilya, sa sulod sa atong panimalay. Ang usa adunay gusto ug ang usa lahi pod ang gusto igsoon. Karon igsoon kung walay panagsinabot kamong duha sa mag-asawa, kay ingon ani igsoon ang Holy Spirit igsoon ug ang atong lawas. Kining atong lawas igsoon, ang gusto sa espiritu igsoon sa atong lawas is kinahanglan tang papastingon. Kinahanglan tang magampo kanunay sa Dios. Mao kani gusto sa espiritu. Kaya ang pagampo igsoon mao kanay pag-istorya sa atong buhi nga Dios. Pero ang atong lawas dili ikakadlaon ligid bisag namukaw na ang Holy Spirit di gihapon mo bangon. Hallelujah. Prakagin ang kadlawon igsoon dalaygon ang buhi nga Dios alas 3. So, sa dihang nag-speaking tongue ko igsoon nga inubanan sa gahom sa balang espiritu ang mga iro, grabing panag-awang sa mga iro. Kaya nga nakahibalo ako nga dunay nahitabo diha sa spiritual realm. Dunay panghitabo igsoon nga dili iyaha sa Dios mao nga nagtabuag sa ang mga demonyo na nagan sila igsuon nakadungog sa speaking tongue igsuon. So, managan ang mga demonyo ana igsuon nganuman dili nila na masabtan. Hallelujah. So mo na igsoon nindot kay paminaw ni igsoon sa dihang mas kusgan ang atong espiritu kaysa atong unod. Kay kung kusgan ang atong unod igsoon, di gyud ta mahimong makaampo. O makaampo man ta igsoon magsigi tag panguyab. Kung makaampo man ta igsuon, siguro layo na ang 10 minutos. 5 minutos. Ina na igsuon kung luya kayo ang atong espiritu. Gani si Jesus igsuon naghatag sa atong example. Sa diyang nagampo si Jesus dito, bago siya dakpon igsuon. Giignan niya ang mga apostoles. Pangmata kamo, dili pagampo kamo aron dili kamo mapildi sa kaaway. Dili ba kamo kayang muampo bisan isa lang ka oras? Pangutana igsoon, kaya ba natong magampo sa isa ka oras? Nga mao magani gisugo ni Jesus dito sa mga apostoles sa iyahang mga tinun-an. Kanay pud ang number 1 igsoon. Ang atong buhi nga Dios wala siya nanginahanglan og membro sa gingharian niya. Ang gikinahanglan niya igsoon mga anak
og mga tinun-an. Mo na gikinahanglan niya. So mo ni igsoon nga kinahanglan nato igsoon nga bantayan kining pakig-away nato sa unod igsoon. Panagbingkil nato sa unod og sa espiritu. Mo ni hinungdan igsoon kaning atong kaugalingon mao ni ang first enemy nato. Dili mismo ang atong asawa, atong mama, ang ato ang kining kaigsuunan, no. Our first enemy is ourself. Ngano man, kung gusto ka nga moduol sa Dios, number 1 igsoon kinahanglan i-deny nimo imong self. Kung gusto ka nga dili mahitabo ning panag-away sa sulod ninyo kaning ingon diri lawas nung kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo igsoon. This is the first thing nga atong i-dominate. Atong i-dominate. How to dominate igsoon? Kinahanglan nimong ilangsang siya sa krus. Unsaon paglangsang sa krus igsoon? Isalikway nimo siya. Kinahanglan nga imo siyang i-crucify. Sa imong flesh igsoon, kinahanglan i-crucify. Sa mag-asawa igsoon, dili kay tira lang ng tira. Naasad na siya time igsoon. Time for the Holy Spirit. Time to muni-muni sa Holy Spirit. Ug na po kay time sa imong misis. The same lang gyapon sa family. Inana igsuon. Nga naman, kung mas mulabaw na gani ang lawas nun nato igsuon, the Holy Spirit, makrave na siya. Oh, where are you? Makrave na siya. Kung makrave na ang Holy Spirit igsuon, then masubo na siya pag-ayo. Hantod igsoon kung dili nimo na makontrolar ang imong ulod nun nga desire igsoon, the Holy Spirit will flee. Og diha nga higayon igsoon, ang demonyo naa na siya dako kaayong chance to destroy you. Matingala na ka, dali na kay ka masuko. Matingala na ka, gagmay butang, big deal na sa imuha. So mao ni siya ang number 1 natong i-eliminate igsoon. Mao ni siyang pakig-away igsoon. Dili ning pakig-away igsoon ngadto sa isig ka tao. Kundi igsoon kaning pakig-away igsoon naa ni sa sulod nato. Naa ni sa sulod nato. Kining pakig-away igsoon is naa ni sa suluran sa atong kasing-kasing. Tanawa ra gud igsoon. Tungod sa kadako sa atong tinguha sa lawas nun igsoon, sa kalibutanong tinguha igsoon, pati ang pagsimba maangin. Tungod sa dakong desire na to igsoon nga makabaton tag dakong balay, makabaton tag nindot nga cellphone, makabaton tag nindot kaayo kung unsa man diha. Hutdo na nato ang panahon sa paggugol sa atong pagpangita. Halos huruton na nato ang tanan. Pati ang Domingo nga adlaw nga atong ihatag sa Dios, atong igugol sa pag-istorya sa Dios, sa fellowship sa Holy Spirit igsoon. To talk with God, wala na. Imo nang gigamit ngadto sa pag-loving of the world. Tanaw na to diri igsoon, nganong ningingon man ko nga kining atong kaaway ang atong kaugalingon. Yes, igsoon. Kaya nga naman. Nawa diri igsoon. Nawa ha? Hallelujah, hallelujah. So naingon siya diri. May gikaibgan kamo pag-ayo apan wala ninyo kini makuha. Busa, nakigbingkil og nakig-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Hallelujah. So mao ni siya hinungdan igsoon. Nganong wala ka mangayo sa Dios, unsaon nimo pagpangayo sa Dios nga naa naman ka didto sa imong trabaho? Ang pastor, di data pwede mangayo didto di kung naa nata sa trabaho, di na data pwede mangayo sa Dios. Remember igsoon. If you seek first God, ingon siya, and His righteousness, all these things, all what you need, it will follow.
So ang blessing igsoon nga moabot mao na siya result sa obedience nato kang God. Tanawa diri igsoon, kay wala man kamo mangayo sa Dios. Ang panalangin nga iya sa Dios igsoon gikan sa kabubuton sa Dios. Apan kung imuha na ganing desire igsoon, palpak ang atong desire. Palpak ang ato ang mga plano igsoon. Ipnaan nata sa pagkinabuhing gingharianon nga kinabuhi igsoon. Remember, you have a king. You have a Lord. And the Lord will decide for you, not me and you, the Lord. So first, kinahanglan tang mo-obey sa atong Lord. All the blessing ingon siya, iyang ibubo sa to. Memorize kayo nato igsuon ang kining Matthew 6:33. But igsuon nasabtan bagyod nato kung unsa gyoy buot pasabot ni ining Matthew 6:33. Isa-isahon nato igsoon. Ingon siya, una pagpangita ang gingharian sa Dios. Unsa ang gingharian sa Dios? Ikaduha igsuon. Ingon siya, og ang pagkamatarong. Unsa ang pagkamatarong igsoon? Mao ka na diha makita ng pagkamatarong igsoon diha sa pulong sa Dios. Kaya nga naman, the law is given by God. The law is from the Lord. So mao na siya igsuon nga ang pagkamatarong is iya sa Dios. Kay isa lang man ang matarong, ang Dios lang. Ang atong Ginoong Hesus. So tanawa igsuon. Ingon siya dito, di ba idugang? So it means mura ra siya salary nimo. So gi-earn nimo siya o nahimo siyang result or nahimo siyang bunga sa obedience nato. Tanawa diri igsoon, ningingon siya, wala man gud kamo mangayo sa Dios. Ang inyo amang kaugalingong kagustuhan, mao'y naglabaw. Ang inyo amang kaugalingon nga gusto, mao'y matuman, dili man ang iya sa Dios. Mao ni problema igsoon. Kung magpadayon ta sa ingon ini nga pagkinabuhi diri sa kalibutan igsoon, na no words can describe. Hallelujah. Bugat kayo ang pulong sa Dios igsoon. Ug sa katapusang adlaw dili ta makasunod sa kabubuton sa Dios. Matthew chapter 7 verse 21 more na itubag ni Jesus Christ sa ato. Sa chapter 2 sa verse 24 kana ang pinakasakit. Pahawa kamo kay wala ako makaila kaninyo kamong mga makasasalap. Mo ni bugat igsoon. So samtang karon igsoon nga mabati pa nimo ang mensahe sa Dios, mabati pa nimo ang nagwali sa mensahe sa Dios ug naa ka pay kaugalingong Biblia diha sa imong panimalay. Ablihin na igsoon. Ablihin na igsoon. Ablihin na. Ablihin na siya. So ingon siya diri igsoon, hallelujah, hallelujah. Ang tres igsoon naro, og sa dihang nangayo kamo wala kamo hatagi. Nganong wala man hatagi igsoon tan-awa ra ni. Kay dautan ang inyong tuyo, nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog. So taon di ay sa atong amahan sa langit kung unsay motibo nato igsoon. Dili lang di ay inanay magud igsoon. Sa diyang hintuot sa Dios nahimutan niyang anak. Every words we say igsoon, God already knows. He knows our heart. He knows our purpose. He knows our motive. Sa muna igsoon, we cannot
make it secret to the Lord. We cannot manipulate God. No. You can manipulate people but not God. So please, don't lie on yourself. Ayaw limbongi ang kaugalingon igsoon nimo. Ayaw ilada ang atong kaugalingon. Muna nga sa atong kinabuhi igsoon, kanunay nato nga kanunay gyud nato gyud nga timan-an nga ang atong kinabuhi igsoon naa sa kamot sa atong buhi nga Dios. So, kung do na ta gani dautan ang atong tinguha gani igsoon, gani man ingon ang pulong sa Dios. Higugma imong kaaway. So kung mingon ka karon subon, higugmaon ako akong kaaway, subot pasabot mo ampo ko sa akong kaaway. Unsang klaseng pagampo ang imong giampo alang sa imong kaaway? Imong ka, Lord, patya na lago ng tawhana, Lord, ana ba tong pagampo igsoon? No. Ingon siya, bless them that persecute you. So dili nato balsan ang dautan sa dautan, kundi balsan nato ang dautan sa maayo. So manigsoon dako kaayo og kining part ang motibo nato. Ang motibo nato igsuon sa atong heart. Ning simba lang baka para makit-an ka nga grabe jud ka Dios nun aning tawhana. Relihiyoso man kayo. Grabe jud mo simba ka Domingo, di jud mo absent. Showcase lang ba nga atong gihimo diha igsoon? Remember igsoon. Ang atong Ginoo wala nang inahanglan igsoon og papugi points. Ang atong Ginoo igsoon nangita siya og disciple. Disciple. Nangita siya mga anak. Sa dihang mituo ka, sa dihang nagpabautismo ka, sa diha nga nakadawat ka sa kaluwasan nga grasya sa Dios, you step into the first step sa pagkakristuhanon. But next to that, you need to become a disciple. Disciple. What is disciple? Siyempre, sa Bisaya pa, sumusunod, mga tinun-an. So kung mga tinun-an, naagyog kay nakatunan, kay naamay nagtuon sa imo, ha? Hallelujah. So mo na igsoon sa atong kinabuhi igsoon, kinahanglan nato nga mahimo tang tinun-an sa Dios. Mao kini gisugo sa Dios ngadto sa iyang pulong nga gisugo niya sa mga apostoles nga iyang mga tinun-an. Himua ang tibuok kalibutan nga akong mga tinun-an. Mao na siya igsoon. Himuon ka nga tinun-an sa Dios. Subot po, ikaw mismo, mahimo kang tinunan sa Dios. Ay ka pa makasulod sa gingharian sa Dios. Igsuon. Kadtong unang step nimo to be a Christian, yes, you are already saved that time. But what about next day? You need to continue because the battles is yet to start. Padulong ka pa sa battle. So if you stop right away, so you cannot get into the finish line. Wala. You cannot get into finish line. So you need to continue. Di ba si Paul gani, kay balo na siyang daog na siya. Pero wala siyang hunong sa iyahang pakigbugno sa iyang pagtuo. Iyang gibantayan pag-ayo. Hallelujah. So mo na igsuon. Mo na hinungdan igsuon nga kanang mga kinabuhi nato igsuon dili gyud na siya mulampos kung ang atong tinguha igsoon, ang atong motibo sa atong kinabuhi is puro lang kinaugalingon igsoon.
kinaugalingon igsoon. Second commandment, the second greatest of commandments igsoon is love your neighbor as yourself. Di ba? So, the first thing is love God. Then next, love your neighbor. So it means not yourself. Wala gihisgutan ang imong self. Gano man, gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi alang kanimo. So kinahanglan pug nga ikaw muhatag pug ka sa imong kinabuhi ngadtos ubang katawhan para sad sila makadawat sa grasya nga gihatag sa Dios. Ikaw karon ang gitahasan sa Dios. So do it what Jesus Christ was started. You can do it because the Holy Spirit is with you. That is the promise of God. When you are to become a disciple of Jesus Christ, the Holy Spirit will help you. So mo igsoon, the Holy Spirit will search your heart. Pag ang imong heart igsoon, when the Holy Spirit is with you, then karon ang imong motibo ngadto sa express the words of God, para lang ka mangigo igsoon. No, not that one. Don't use the word like that. But instead, use the words of God to warn them. To make them wake up. Wake up call, igsoon. Wake up call. Sama ni karon igsoon. Wake up call. Kinahanglan ta nga magmata diha sa kamatuoran igsoon. Kay daghan kaayo ang nagkinabuhi gihapon sa kalibutanon. Bisan pag sila Kristohanon pero kalibutanon gihapon igsoon. Dili na mao ang gingon sa Dios. Naara ka sa first step taman. Naara ka sa first step. Ego ra nimo na human ang naminaw ka, tapos mituo ka, tapos nagpabautismo ka, di nakadawat ka saad sa Dios. Diara ka taman. So, every Sunday, mao lang na ang imong kinabuhi. Pero ang ingon sa pulong sa Dios igsoon, ikinabuhi. So, live by it, not just a name. Live by it, Lord, igsoon. Kinahanglan nato ikinabuhi. So nangingon ang 4 igsoon, mga maluibon. Ngano man? Nganong ningon ang pulong sa Dios mga maluibon? Ngano man gigamit nato ang pulong sa Dios para lang sa tong kaugalingong tinguha. Ayaw na igsoon. Gamita ang pulong sa Dios nga mapakulyanap sa tibok kalibutan ug mapaabot ang grasya sa kaluwasan. Og si Jesus ningingon, pinakauna gyud nga istorya sa pagsugod ni Jesus dapat mausad ni dili nato putlon. Ingon siya, Mateo 4:17, sa pagsugod ni Jesus sa pagwali nga nagingon siya, hinulsuli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Balik-balik ko na to igsoon kining paghinulsol igsoon. Tinud-anay na ba kini? O basig taman lang po ni karong adlaw nga hinulsol ugma lahi na po. Please igsoon. Aron dili tatawgon sa Dios nga maluibon. So ningon siya dre, wala ba kamo masayod nga ang pakighigala sa kalibutan maoy pakig-away sa Dios? Unsa kining pakighigalas kalibutan ni igsoon? Unsa man ang kalibutan nga gisgutan? Kanibang literal nga kalibutan nga naa diri? No. Dili ka na mao ang gisgutan nga kalibutan ni igsoon. Ang gisgutan nga kalibutan ni igsoon, ang kining mga binuhatan sa kalibutan. Tanang bisyo, tanang pagkadautan, tanang mga pamatasan igsoon nga iyas kalibutan nga makita nato sa society, mauna ang gihisgutan nga kalibutan igsoon. Kung naata nagpuyo gihapon sa binuhatan sa kalibutan igsoon, nakig-away ta sa Dios. Atong gipasuko ang Dios. Hallelujah. Gipasuko na to siya. Ang kuntang Kristohanon ta pero atong binuhatan dili iyas Dios. Igsoon, dili ka tinuod Kristohanon. Hallelujah. Dili ka tinuod ka Kristohanon. Ngano man? Wa ka man mausab. Wa ka man mausab.
kinahanglan ka nga mausab. Gani ingon siya dito, you must be born again. Born again ba reliyon? No. You must change. You become dead. And now you are alive. So it means is dead, wala na dapat tong mga binuhatan nga dati. Ana na igsuon. Muna kinahanglan yun ta nga muubay ngadto sa atong buhi nga Dios sa labi na sa iyang kabubuton. Kinahanglan nato nga likayan ang kalibutan, likayan ang pakikigalas kalibutan. Muna igsoon. Unsa man ang kalibutan di ay? Naa tanan ang hudyaka, naa ang sabong, naa ang tanang paghigugmas kalibutan. Basa og dili pulong sa Dios, pisan unsa mabuntagan tag tinanaw sa salida nga dili iya sa Dios. Pero gani sa pulong sa Dios, isa lang ka oras dili na to kaya. Pero pag salida nga tanaw na to, mabuntagan ta. Okay ra kayo. Isuon mo na siya paymangnuan ta sa Ginoo ana. Nga usabon na to ang atong lifestyle. Usabon na to igsoon. Isulob na to ang bag-o. Ang bagong kinabuhi nga iya sa Dios. Ug atong isalibay, hukaso na to ang daan natong kinabuhi katong sa unang panahon nga kusog ta mamalikas, kusog ta magsugal, kusog ta magbisan unsa atong buhaton, kusog ta mamakak, kusog ta mamalikas. Dapat wala na to. Pagkahuman na to, kumpisal sa atong sarap, pagka ugma, balik na po sa kuan. Kanta gyapon kalibutan nun, video okay lang gihapon. Igsuon wa na himuot ang Dios ana. Dili na mo'y gusto sa Dios. Ang gusto sa Dios igsuon nga iya kang papuyon didto sa iyang gingharian. Muna kung gusto ka mo puyo sa gingharian sa Dios o sa balay sa atong Dios, tumana ang iyang sugo kay ang balao didto iya ha. Iya ha ang balao didto, dili ang ato ang balaod. Unsay atong patyon sa atong kaugalingon igsuon? Unsay dumtan nato sa atong kaugalingon? Ang atong mga kaugalingong prinsipyo. Ang atong kaugalingong garbo, mao nay patyon nato igsuon, mao nay atong dumtan. Kinahanglan ta nga muuyon sa kabubuton sa atong amahan. Ingon si Jesus, if you love me, you will obey my command. Ano lang igsuon? Kung tinuod man nga naigugma ta niya, tumanon na to ang iyang sugo. So klaro kay dito diri igsoon nga ingon sa wala ba kamo masayod nga ang pakigigala sa kalibutan mao'y pakig-away sa Dios? Kay kadtong buot makigigala sa kalibutan, nakig-away sa Dios. Ayaw ninyo hunahuna nga walay hinungdan ang gingon sa kasulatan. Timan ini, kani siya nga pulong. Hallelujah. Ningon siya diri. Ang espiritu nga gibutang sa Dios dinhi kanato puno sa nagdilaab nga pangandoy. Unsa nga pangandoy? Ang Holy Spirit nagapangandoy that we will going to dwell the place of Jesus, the place of God. Nga naman naa na siya. The Holy Spirit, ang dwelling places niya is in heaven. Ang dwelling places sa ulod nun nga desire igsoon og sa kalibutanong buhat is in hell. Hell igsoon, hell down there. Yamingon kakaron na pamanggod misa mong lawas nun nga pagkinabuhi mao nang mo kuan pa mi, mo kanta pa mi, makasala pa mi, mo buhat amig mga inani kay kalibutanong pa man mi. Remember igsoon. Ningon ang pulong sa Dios. Dili nakataga dinhi. Your destination is to heaven. So, karon pa lang sugdi na ang pamatasan sa langit nun. Kay lahi ang culture dito igsoon. We must watch the words of God. We must kaning bantayan nato tanan ang kabubuton sa Dios kay mao kanay pamalaod niya ngadtos gingharian. Our culture, unsa pa? Ang ato pag yung kining-kinibita, mga kultura na to igsoon,
kung usaman galing ta kalumad, tanggalon na to ang kultura sa tong pagkalumad. Kaya nga naman, mahimo tang descendant sa langit. Unya, ang kultura sa pagkalumad gihapon, ang kultura sa pagkabuhulano, ang kultura sa pagkahilunggo, ang kultura sa unsa pa diha. Maunay atong dala? No. Dili na pwede sa langit igsoon. Ang kultura sa gingharian sa Dios maoy matuman. Ang kultura sa gingharian sa Dios maoy atong sundon. Mao ni igsoon gipahimang nuan ta sa pulong sa Dios nga kinahanglan nga mamati ta, kinahanglan nga pansino na to, kinahanglan nga maramdaman na to ang naramdaman sa Holy Spirit. Dapat Holy Spirit igsuon is conscious ta sa iyang desire. Kung desire sa Holy Spirit to talk with God, then do it. If desire sa imong unod nga pagbuhat sa dili maayo, santa aron ikaw dili matukob sa kaaway. So mao na igsoon. Hallelujah. So salamat sa atong buhi nga Dios. So dirita sa 6 ningon sa diri ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa sumala sa gingon sa kasulatan. Yes, igsuon. This is only a starting point. Ingon siya, walay makadescribe nga words sa giandam niya in the times to come sa tanan nga nahigugma kaniya. No words can describe igsoon. Because giandaman taniyag balay sa langit igsoon. Wala man tay kaugalingong balay diri sa kalibutan igsoon. Kung naa man igsoon, dili man dako or dako man, pero remember igsoon, sa langit igsoon ang atong balay nay bulawan. Ang atong laktan nga kalsada bulawan diri sa minto, lubak-lubak, buka-buka pagyod. Pero dito sa langit igsoon nga giandam sa Dios igsoon, bisan pag wala kay chinilas dito, dili ka matunok. Kaya nga naman, remember igsoon, walay kasakit ang langit. Ngag matunok ka, di na day kasakit dito, kay sakit man ang tunok. So ang langit igsoon puno sa kalipay nga giandam sa Dios. So tanawa diri igsoon, sumala sa gingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mga mapahitason apan maghatag siya grasya sa mga mapainobsanon. Tanawa igsoon. Kung i-wave nimo ang imong kaugalingong gusto igsoon ug ang imong sundon ang gusto sa Dios igsoon, makita sa Dios nga kita nagpaubos nganha kaniya. Pero gani gingon ang Dios, unom ka adlaw mo trabaho ka, ikapito ka adlaw mo simba ka, mo pahulay ka. Ayaw nagkawata igsoon, kay kung imo nang kawaton, kawatan ka atubangan sa Dios. Makasulod bang kawatan sa langit? The words of God? No. Dili. 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to 10. Ang kawatan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Kawatan tag time. Bantayan nato na igsoon. Hallelujah. So, diri igsoon, naingon diri, unang gikinahanglan gid igsoon kay nagingon pampulong sa Dios atong usabon pagbasa igsoon. Kaaway sa Dios ang mapahitason apan maghatag siya grasya sa mga mapainobsanon. Tanawa igsoon. Tanawa ha. Isaiah chapter 66 verse 2. Ingon dito nga ang gikahimut-an sa Dios igsoon, number 1, kadtong mapainobsanon. Ikaduha, kadtong mahinulsolon. Ikatulo, kadtong mahinadlukon sa Dios. Mao kini siya igsoon, hatagan kaniya grasya kung ikaw mapainobsanon. Ngano man, wala ni mo pares ni Jesus ba? Sa diyang si Jesus gignan siya ni ninaog si Moses og si Elijah.
nga nakita ni sa tulo ka alagad nga si Moses, si Pedro, si Juan ug si John. Si John ug si Peter ug si James, si Santiago. Nakita nila ning abot ning transform si Jesus didto sa naa sa Mateo igsoon mabasa. So ning transform si Jesus, nahimo siyang white kayo ug naay duha ka buhok, si Elijah ug si Moses. Gignan siya dito, kinahanglan ka nga mamatay sa krus. Kung ang kabubuton ni Jesus Christ ang iyang gihimo igsuon, ningon siya nganong mamatay man ko diha. Pero igsuon, gi-wave niya ang iyang kagustuhan. Kundili gituman niya ang kabubuton sa Amahan. Karon igsoon, kung unsay kabubuton ni Jesus Christ dapat kita sad motuman. Muna igsoon, kung gusto ka nga makabaton sa panalangin sa Dios, simple lang igsoon. Obey the Lord. Obey the Lord and His command. Ang verse 7 igsoon, ingon diri igsoon, busa pagmasinugtanon kamo sa Dios. Pagmasinugtanon kamo sa Dios. Unsa man igsoon? Kinahanglan nato tumanon ang Dios. Nya igsoon, kung naata sa pagtulunan nga gibutang sa atong simbahan, sukwahi diha sa kabubuton sa Dios. Unsa man na siya ibot pasabot, wala taning sunod sa Dios. Asa taning sunod sa binuhatan sa kalibutan. Gipasuko nato ang Dios o gihimo natong kaaway ang Dios. So mauni siya igsoon ang mensahe sa Dios nga gipaabot sa toa nga hunungon nato na nga pakig-away igsoon. Hunungon nato ang atong pakig-away sa Dios. Kaugalingon ra nato ang atong giguba igsoon. Ngano man ang atong binuhatan mooy mobalhog sa toa didto sa kalayo sa impierno. Mo na igsoon, pamation gid nato ang pulong sa Dios. So, ingon siya dire, pag masinugtanon kamo sa Dios, sukli ang yawa og mudagan siya. Diara igsoon. Unsaon na to pagsukol sa yawa o kita pud talawan kay ta. Ok nga ito makitaan, parte na itong dagana, unsa nakagiyawa ito makitaan. Na! Hallelujah! Ikaw saon ako na pastor, so kuha man na, parting pangitag naong. May kapangit sa imong naong. Sorry igsoon na. Walay tinod-anay, manood mong pagkadayon igsoon. Ninood man dayon ka. So inana igsoon. Sukla na tong yawa. Unsa man nang yawa igsoon, kana mga daotang binuhatan igsoon. Maunay gisugo sa yawa sa imoha. Sukli na. Ayaw na panunot, ayaw pasundi. Kay kana muguba sa imong sa kaugalingon nato. So manayon siya, duol kamo sa Dios sa utso, duol kamo sa Dios Duol kamo sa Dios og muduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo nga mga makasasala. So unsaon na to pagkaduol sa Dios igsoon? Ang first nga key igsoon is maghinulsol ta sa atong sala. Diha igsoon sa diha maghinulsol na ta sa atong mga sala igsoon nga kinasing-kasing gayod nga pagduol sa Dios, pag-surrender sa Dios. God will come to you and touch your heart. And the Holy Spirit will abide in you and teach you everything what Jesus command. Inana igsoon. Mao na first natong himuon igsoon sa diyang gusto tang muduol sa Dios, kinahanglan gyud tang maghinulsol. Hallelujah. Tanawa igsoon. Nana, paminawa ni. Hinluwi ang inyong kasing-kasing. Ngatig pakaron ni ingnon. Daghan igsoon. Makita na to nga parting taas ang luhod. Pero wa kita kabalog unsay giampo. Pasigang ampo pod balik-balik para lang ignong taas. Kita gyud ta sa Dios igsoon. Kita gyud ta sa Dios. Mo na igsoon, hangyoon ko kamo. This is the challenge igsoon. Get right with God.
pakig-uyon sa kabubuton sa Dios igsoon. Kaysa dihang musumpaki ta sa kabubuton sa Dios, niliko ta sa gusto sa Dios. Ang atong kabubuton mo'y nasunod. Kinsa man ang batasan na igsoon, kang Lucifer na igsoon. Nga asa man gibutang si Lucifer, tungod kay nagtuman siya siyang kabubuton, igsoon di na siya makabalik sa gingharian sa Dios. Siya na ang hari dito sa impyerno. Tuwa siya dito, adlaw-adlaw siya ditong gisakit. Og isa ta ni ana igsoon nga mga batasan igsoon, niingon ang pulong sa Dios, hinlui ang inyong daotang kasing-kasing. Mo ni atong isurrender sa Ginoo igsoon kaning atong kasing-kasing. Hallelujah. Kaning mga tigpakaron niingnon. Di na pwede igsoon. Kanang tagas natong mga kaalam, ipadaplin na igsoon. Ang maalamon lang igsoon ang Dios. Mga igsoon, stop criticizing pud kanang mga para lang pud sa mga tawo nga dagko kay giniskwelahan na. Stop to criticize sa mga alagad sa Dios nga wala nakahuman og college. Stop mo. Stop to do that. Dili mahimo tang Ginoo sa to. Nagingon ang pulong sa Dios igsoon, hallelujah. Ayaw gisipang nga maalamon ka kundi isipang nga aduna pay mas maalamon kanimo. Kinsa man ka na igsoon si Jesus. Ayaw pagpakaalam nining kalibutan na kay si Jesus rang malamon. Ayaw pagkaron ingnon igsoon. Ingon siya diri, pag-uol ka mo, pagsubo og paghilak, ilisi ang inyong katawa og hilak, og hudya ka sa kasubo. Nga naman, kinahanglan tang maghinulsol igsoon. Kinahanglan natong ipaubos ang atong kaugalingon. Kanang atong paghudya ka sa kalibutan, ilisi ka ng pagbangutan ngadto sa Dios. Ilabi na karon, labi na ning sakit nga coronavirus karon. Igsoon, naapay mo abot nga mas kuyaw pa ani. Karon gani parte na natong lisanga. Mayo na kay tamo ampo sa Ginoo karon kay naay sakit. Nya pagkahuman kalimot na pod. Igsoon, I'm sorry. Dili na mao'y kabubuton sa Dios. 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 igsoon. Pray without ceasing. Pag-ampo sa tanang higayon. Sa tanang higayon. Mo'y gingon igsoon. Dili lang ikaw o sila, kundili kitang tanan ang gipabutan sa mensahe. Kitang mga anak, kitang mga tinun-an ang gipabutan niini nga kinahanglan tang magmatinud-anon diha sa Dios. Hallelujah. Number 10, ningon diri igsoon, pagpaubos kamo sa tubangan sa Ginoo og bayawon kamo niya. Mao na igsoon. Mao na ang giingon sa Dios nga magpaubos kita. Kung magpaubos ta igsoon, bayawon kita sa atong buhi nga Dios. Iya tang ipataas. Una kung naay mang libak sa imo, ayaw baslig libak igsoon. Ayaw. Gano man intupong rapog kaniya. Gitistingan ra kag bato ni Satanas og bato. Balos po kag bato. Di tupong na mo parehas mong duha. So kinahanglan natong ipaubos ang atong kaugalingon igsoon. Hunungon nato number 1 igsoon, ang atong kaaway is ang atong kaugalingon, ang atong garbo. Kana mo'y putlo nato igsoon kay dili pwede ang atong garbo sa gingharian sa Dios. Dili pwede igsoon. Ang gikinahanglan sa Dios igsoon ang pagpaubos sa atong kaugalingon diha sa gingharian sa Dios. Ang tinud-anay nga pag-alagad sa Dios igsoon. Muna igsoon, usabon ako. No one is perfect aning kalibutan na except Jesus Christ. But remember igsoon, if you are born again believer igsoon, be transformed
be renewed. Ayaw pabilin igsoon didto sa kinabuhing kanhin nimo. Kung naa ka sa gingharian sa Dios igsoon, step out, go out in the first step. Tikang sa ikaduhang ang igsoon, go for the next step. Mao ang pagkatinon-an igsoon. Mao ang pagkatinon-an igsoon is kanang ning trabaho na og sugod sa gingharian sa Dios. Kung unsay gasa nga gibubo sa Dios sa imo, trabaho igsoon. Kay gipiyal na sa Dios sa imo, kay gisaligan kaniya. Now igsoon kun dili nimo na trabahoon ang gipiyal sa Dios sa imo, tanggalon na sa Dios. Tanggalon gid na sa Dios. Ngano man, mahitabo gihapon ang plano sa Dios without sa ato. Without you, without me, the plan of God is still going on. The plan of God will proceed without you or without me. Kung dili ta mutuman sa Dios. God plans will proceed. So mao na igsuon, encourage na ko sa tanan nga naa sa gingharian sa Dios. Pagamit na sa Dios igsuon. We are in the last days now. We are in the end times now. Gibubo na ni Lord ang katapusang dihog igsuon. Andama imong kaugalingon sa pagdawat. Hallelujah, dalaygon ang buhi nga Dios. So gusto ko mangayo og mga pre-request, mga kaigsuonan ko kinsay na mga pre-request nga naa diha karon. Nga namati karon sa atoa. I-send ang inyong pre-request igsoon kay magampo kita sa tong buhi nga Dios. Magulat ko igsoon, but before that igsoon, muampo ko kung isa ka niini igsoon nga naga palimbasog sa imong kinabuhi, nga gusto ka nga mo step out na, muhawa na sa unang ang sa imong pagkakristohanon, going to be a disciple, igsoon kung naanay sa imuha karon, dawata kining pagampo alang karon. Father Lord, in the name of Jesus, I declare right now, Lord, sa tanan nimong alagad karon o Dios nga gustong muadto na sa next step o God, to be your disciple, Lord, empower them o God by your Spirit, Lord, and give them the knowledge and wisdom what they need, Lord Jesus. And give them, Lord Jesus, the fearless, hallelujah, hallelujah, nga dili sila mahadlok muwales sa imong pulong, O Dios. Lord, bubuhay sila sa mga gasa, O Dios. I-activate ang tanan nga gasa nga imong gihatag kanila, O God. Diin, O Dios, hallelujah. Lord, nga magamit nila diha sa imong gingharian, Lord. Father God, use them, O God, as your perfect and fit vessel, O God, diha sa imong kingdom. Lord, make them, O God, your disciple, O God. Pour out your Holy Spirit to them, O God, Lord Jesus. Lord, kung kinsa man ang alagad nimong nanginahanglan karon sa gasa, O Dios, sa gahom, sa balang Espiritu, O God, I pray right now in the name of Jesus. Receive by faith in the name of Jesus now. Receive it, Igson. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord, nga nagahatag nini ugad ngadto sa imong mga kaanakan. Father, Lord, thank you so much, O God, for this wonderful afternoon, O God. Thank you, Lord, for your wisdom. Thank you, Lord, for your knowledge. Thank you, Lord, for your anointing, O God, nga imong gihatag karong kahapuna, O Dios, ngadto sa tanang namati, O God. Sa dalaygon kanining kahaponon, Lord. Salamat kanimo in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Si Pastor Marlon na siya gitix, naingon siya diri. Apostol, pa-prayer ko sa akong ugangan nga si Mama Lourdes, birthday niya ugma. Okay, hallelujah, hallelujah. I pray, Lord Jesus, Lord, sa imong anak o God nga si hallelujah, si Lourdes Heberula, Lord, sa adlaw niyang natawhan ugma o God, Lord,
We know, O Lord, nga more pa nga years sa iyang kinabuhi ang imong ihatag, ugad tungod siya imong anak, Lord. Father God, protection niya siya, O Diyos, panalangini ang iyang kinabuhi, O God, Lord, sa adlaw niyang natawhan, Lord, bubuhi sa kalipay, O God, inubanan siyang pamilya karon nga nasa iyang panimalay. Lord, I declare the blessing. I declare the good health, O God, and more years to come alang kang Sister Lourdes, O God. Even man, Lord, ang iyang bana, O God, nga si Fermo Senior, O God, Heberola. Father, Lord, i-bless sad siya, O God, Lord Jesus, nga nahimo nga imong gihatag kang Lourdes, O God, nga iyang bana, O God. Ug tungod sa gugma, O Dios, namugna ang tanan nimong mga anak ug imong mga alagad, O God. Lord, bless this family, O God, Lord Jesus. Lord, I declare right now, O God, ang nagawas-awas nimong panalangin, O Dios, alang sa imong alagad nga si Sister Lourdes, O God, ug sa Heberula family, Lord. I-bless silang tanan, Lord God, in Jesus' name. Amen. So, wala na ba mga igsoon? Kinsa pa ang gusto nga kuan? So, hallelujah, hallelujah. Salamat sa atong buhi nga Dios. Magampo na lang ko sa kuan sa atong mga kaigsuonan sa tibok katilingban sa gingharian sa Dios. Lord, I pray to all your people of God, all the kingdom citizen of God, Lord Jesus. Lord, that they are under your kingship, O God, Lord Jesus. Lord, make them, O God, your disciple, O God, Lord Jesus. Father, Lord, use your servant, O God, to disciple your people, Lord Jesus. Lord, nga ilang matudluan, O God, ngadto sa matuod nga mensahe, O God, nga gikan sa imong gingharian nun nga mensahe, O God. Dili gikan sa dominasyon nga mensahe. Dili gikan minugnaan sa mga karatulan na mo, Lord, o mga baylos sa mo ang simbahan, O God. But Lord, kundili, O God, ang imuhang kabubuton o ang imong panulundon sa imong gingharian mao'y matudlo sa imong katawhan, O God. Lord, thank you, O God, sa kapunon. Lord, panalangini ang imong mga anak, O God, Lord, sa imong gingharian sa Lacson, O God. Panalangini silang tanan, O Dios. Lord, hallelujah, O God. Even man, Lord, ang Malagos, O God, Lord Jesus, sa gingharian nimo sa Malagos, O God. Oh, hallelujah. Jesus Christ is Lord, the kingdom of God in Malagos. Hallelujah. Bless, O God. Lord, even, O God, Jesus Christ is Lord, the kingdom of God in Spring Valley, O God, Lord Jesus. Right now, Lord, I declare the blessing upon them, O God, Lord Jesus. Hallelujah. I declare and decree right now in the name of Jesus that you will receive the blessing of God. You will receive the blessing of God. Hallelujah. Glory and honor, Lord, belongs to you, O God. Even man, Lord, sa imong gingharian sa Bislig, gingharian nimo sa San Franz, gingharian nimo sa Bayugan, Lord, o gingharian nimo sa Lanao, sa tibuok Pilipinas, O God. Father, Lord, bless them, O God. Bless them, O God. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. O Amen. Hallelujah, hallelujah. Napo diri si John Fatma Dax Torrijos. Pray for our country, Pastor, then in the whole Cebu, Pastor, then sa among financial matag adlaw. Thanks God. Okay. Father, Lord, in the name of Jesus, Lord, sa imong anak, Lord, nga nasa Cebu, O God, nga si John, Lord God. Lord, nangayo siya karon, O Dios, og tabang diha kanimo, O God. Lord Jesus, Lord, sa financial nila everyday, O God. And I pray, O Lord, sa iyang panginahanglan sa matag adlaw, Lord God, og protection sa iyang pamilya, Lord God. Hallelujah, Lord. Then, Lord, I pray, O God, that mo stop na, Lord, ang kasakit, O God, Lord, ang mga positive sa COVID-19 sa Cebu City, O God. Hallelujah, Lord. I-bless ang pamilya ni Torrijos, Lord Jesus. Lord, sa tibuok niya nga banay, Lord God, ayaw pasagdi, O God. Ipakunsad ang imong gahom, Lord, ngadto kanila, O God, ug ang harianon nimo nga gugma, Lord, mukulyanap sa tibuok pamilya nila, O God. Father, Lord, salamat, O God, sa imong katawhan, Lord Jesus, nga imong gipadala, O God, Lord Jesus, nga nangayo sa mga pag-ampo diha kanimo, nagpakitabang kanimo, O Dios. Busa, Lord, niining kahaponon, O God, I declare and decree, O God, the city of Cebu City, Lord God, it will be breakthrough of COVID-19, O God. I declare in the name of Jesus, Lord, and also the financial matter of
in their houses, O God, Lord Jesus. Lord, nga mahatag kini, O God, ma-provide, O Dios. Lord, nga walay kadaot sa pamilya niya, O God. Busa, Lord, dalaygon ka, O God, dalaygon ka sa walay katapusan. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Amen ug amen. Mayong hapon day kanimo diha Jan Tirihos sa Cebu City nga nagtimbaya sa tuwa karon. Dalaygon ang buhi nga Dios sa inyong kinabuhi diha sa Cebu. Na-amaze ko kay nakaabot dag Cebu ang ato ang share karon sa mensahe sa Dios, pagpahimangno sa atong mga kaigsuonan, pagpahinumdom sa mensahe sa atong Dios nga kinahanglan ta nga mudangop sa Dios. Igsoon, sa Dios kita mudangop. Mao kini ang mensahe sa Dios alang kanato. Dili may tungod sa bisan unsang dominasyon, relihiyon, igsoon, kun dili sa atong Dios nga si Ginoong Hesukristo. Siya ang naghatag sa atong kinabuhi. Busa dalaygon, salamat sa atong kaigsuonan diha sa Cebu nga nagtimbaya pud sa tuwa. Ang buhi nga Dios magapanalangin kaninyo. Ug sa nagpasalamat pud ko sa tanan pod nga ning tune in hantod sa katapusan sa ato ang hugna sa ato ang live video karon. Busa mga igsoon, salamat kayo ug ang Dios manalangin kanatong tanan sa walay katapusan in Jesus name. Amen. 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 Shalom mga igsoon. Bye-bye.